Atol sa nagsingabot ang pagsugat sa Pasko, digod kalikayan nga doon mga tao nga magpabuto silang armas di fuego. Gumikan ini nagpahimangno pag-usab ang kapolisan ngadto sa mga gun owners nga likayan ang pagbuhat sa inhon. Mupatuman karon ang kapolisan og one-strike policy sa ilang mga station commanders kung matalang kaso sa indiscriminate firing o pagpasagad og pabuto sa armas de fuego. Si Nico Sereno sa report. Pabiling malinaon ang syudad sa Mandaue sa ikatulong adlaw karon sa Misa de Gallo. Subsub ang deployment sa kapulisan sa tanang mga simbahan o kapilya nga dagsaan sa mga tao makadlawon. Daghan tagi-deploy mga PNP including sa atong force multiplier kanang mga barangay tanod ni assist pod sa Samtang hugot nga nagmonitor karon ang PNP sa ilang jurisdiction ug nangampanya aron kalikayan ang mga insidente sa indiscriminate firing o pagpabuto og armas. Matod ni Abelia, may kamanduan gikan sa PNP headquarters nga kun na may mahitabo niini sa pagsugat sa Pasko ug bag-ong tuig, hayan marilibuhan ang station commander. Subay kini sa ilang one-strike policy. police, civilian, basta naay na magpabuto kinang nasulbado within 24 hours. Hindi pa sulbad. Muna ikaw na he will be relieved. Whether or not ay mamahigo or Okay. Ang purpose na kinanglan wag magpabuto. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.